Yo, what's up, y'all? This is Simplistic Fellas. Ako na si Markel. Markel. No. Kilala ka, my homeboy. Yeah, it's motherfucking Seagrass on the air. Yes, sir. That. Usami. So, shout out ko sa one sa mama day. Shout out ako sa Paris. Sa mga homeboys day. KBI, you know. Shout out sa tanan, Squangy, OMDS, tanan ng mga crew. Shout out ninyo. Shoutout tanan. Yo, what up? Kuan, ako rin si Bishma. Nga, ako ang nagpa-kuan na ni nga mga kuan. Nya, if wa sila sa drone, wa sa meron. Nya, kung wa sa kuwasan sila ron. Pero, kuan, atong kuan ron, storyaan ron, kay about kung asa tagikan nga na ba no. No, kalibukan. Oo. Unsay mga tripping sa tong mga matagadlaw nga kuan baka nang wilingaw ano. Kayo dud. So nagsugod niya mong grupo way back kuan 2020 no. Nya, kuan ba to COVID wala pa kayo yung mga kuan ba. Ayoy, wailingaw. Wa kay talingaw ato naras balay. Ngito tripping. Nya, akong kuan igagaw nga si kuan Felix. Shout out Felix. Shout out. Yeah. Nya, kuan na siya, kuan kay ila rapper runo nya. Human ako kay kuan may to tripping may ting aw gagaw nga. Kuan may tripping may basa kuan cellphone ba to? Buloko ba. Kanang kuan ba murag banlab. Ana siya nga. Yes, pati sa Ana siya nga kuan. Nakoy kay ila mo rap nya. Ako wa kuan sipa-sipa kayo to pasikat himoy mo bid di ka ba himo bid ba no? Ay, dogan sa gilong. Kung sa ukay-ukay ba kay nang ukay nang lesson mga experience ba. Ayo. Makatunan ba nga na anion na siya no. Asa kon magsugod. Kanebe para murag proseso ba ta? Oh, preciso ayo process. Just the process. So mo to. Yagingon igagaw niya. Murag mo to, sugod may rap. Chat siya na ako. Nga ato studio. Mo to nag-rap mi. Ato naka-release mi sa ono to. The title Big Drip. Kuan pa to? Big Drip. Oh, Big Drip mo to pinakauna. Bati boy ko mixing ato yate. Ay makakata tayo marag na yes. Oh, inoon kung kuan gato. Kuy mo migon to. First time ninyo kanta yan nga to ba. Ihas juga yan bini mag nindot na kayo ba. Sunod kayo sa to. You can rap if you want. Oh. Daga music video na naman. Adto minakuha na to mayo Conversion, simbahan. Oh, nakamata mi ato ba kay daghan na kayo ng daot talaga. Ako nang Daghan kayo ng hate comments ato nya. critics. Ay noon, wala mo sa Mo to wala pa mi pakyato man bro. Dawat sa critics mo. Oh nya, human gay. Wala man sama ta. Namo di istorya mga tao pero kung kuan jud namo amo to pa nang balik karon. Bati jud kayo. Sunod tripping mo. Murag musugod ay murag mo kuan jud mis mga tao ato nga perting bati pero Tripping gyud oh sama ta na kung kuan Ano, admit na naman ako kay inoon magdiram sa damo ko Ay, so good. kay kung di ka mabatian sa imong mga buhat sa una sabot na wa kang saka. lesson ba? Oh, wa kang learn na lesson kayo. ba sa. feel gini mo yun ba ma-improve yun ba no kung dili ka di mo ma-appreciate ang kuha no. Mao Japon ni Monte sa music ba niya to Japon. Tripping man kita sa una. Ya. Mo to pagbuto to murag sa Facebook ra tagod murag nayas mo dito views. Sa Facebook. Mo to naganahan ko tulo. Timur na lamian mo ganung pag-rap mo. O din yung rap. Dahil mo to nagbungang kanang rap yato. Ayos ko. Sa mga to ako ilaktod. Kaila man ni si Kraz. Yeah, shout si Grass yeah. Si ako sa akong side nga about sa rap scene. Bawa na siya itong rap. Diyan katong skateboard. Itong piniboard. Siya rapper na dyan itinora yung buang. Piniboard ba gato'y amaw. Itong pini-pini. Ang so good ko sa rap yun kay ay na way back 2020 sa to siya sa Oh, mama rata. shout out day OMD's crew Squangy. Yeah, shout out. Ayo sa mga nakapatukmod pa sa ka na ako na makaton nyo samo na sa OMD is yun. Usa sa imong mga stipaston ba sa? Ayo. Shout out ako sa akong kuya Juan day nga. Mo di nagkuhan ako, nag-invite din ako, nanggalgal din ako nga murab jud din. Are siya nagsugod sa ako yun marog na hulma gid sa pag rap gid tungod sa samot sa akong crew nga ay sa Pikas crew nga OMDS
Magkuhan sa una, magtapog mi sa una, good ka nang, di jo ka ba murap, di jo ka ba maminaw. Mineral. Maminaw ko nila, lakay, makana ko la, bay, paitira nila, makana ko, mga nagbuhat, no? paitira nila, Yamato, sige na, kuyog nila, si Mitapo, taga mag-inom mag-spit-spit dayon, mag-freestyle nila, ay ako mura mo ma-lift out, good gay. Lo, yoso, yakuro, medyo ka ba, mura, puro Para nimo ko kitalin ba? inana ba. Kitalin ba? Nasuod ko kuhan day, kanang nisuod ko fraternity. Yadto na siya nga, na-feel na dyan ako nga, murap dyan ko Moto, Okay, nagsuwa connection, ko. connection ba, no? Kumakuhan ko ng ma-out ba? Moto, nagsuwa dyan ko, kanta dyan. Pero lapis o papel ako gamit ito. Oh, kaya yan na ulit tagikan. Suwa dyan ko ito ko. Umato ako siya ako siya gipamina o ngita o beat. Di mo ka ba ngita beat? Ako pa kay beat ato kay labsong niya ang mga litra kay ko mano sa muuyo na sa pamina ko. Ola ayata. Basta masakarang speed ba, no? Tira. Sa mata ko lang rap ni rap. Gayo dyan. Ano wala tira wa. Muuyo na siya sa beat ba bro. Inoon ba na di mo sa inyo nga kuan ang nakakuha lang ko dayon ko nakarealize ko ba nga nanion di siya pag-rhyme day, nanion siya pag-dakog day. Inabagsuwat, no? Namaw to sa sige na magtapog yun day, kay naabot agis punto yun nga, isuwat na yung yun. O to, timing nga yun nga, silpon day lagamit suwat ay mo to, nagsilpon sa ko. Buwat ko mo to, magtapog ni, freestyle, man, mukuha na ako, musabay na ako nila sa flow, pero di pag yung nga hanas yung kaya yun, Di pa ba sa level nga na. sa pikas crew man yun da OMDs man yun mga hanas man yun sila dida ang murag na Height na kayo, height. ayo sayo kasi sila nga nakamata na nga kuan mga na Sayo face kayo sa eksena. sa eksena ba makanda ko nga fighter gid mo to that time mga 2022 na dito na Buto na after dayo na. si duwa mo sa unawan skate niya sa hiligay ko magpinipini gan lagi ganahan let's rise ano wato dito na ako nakaila si Markel Katong pag nag-record mi ni Markila to niya, uman kapag human record ana siya nga. Na kayo amigo. Oh, na ko'y amigo nga murap. Kaila siya ni mo mas Oh, ana. Kila ka na ba to? Kailan ko mapiksibyo ko. Din no sa kuno muruwa no. Kata shout out muruwa. Yata karaan na rin mga kan ba pixie grupo Di sad min awa ana sa do. Dili mo na sang story ba? Di kuan ko pag Reply story. story kasi ni reply story ato sad nya. Unsa ko reply ato? Nyan na nga paidiroy, nyan na nga. Ayo. So, pag nangi si man na to kay dito ato di ka mo to. Nyan na si Kinri nga kanong Shout out kay yes. Shout out Kambal. Shara Kambal, yes. Pilomero. Ko beat ba pa, mina ko, speed mang buang. Trip na. Speed man na to, speed. Asa may boss ba sa lago, bisag nga di hanas go, wara good. Lingaw lang mag-tripping ba no? Mato dito siya na sugod way katong naway gi suwat nga kanta din abot siya sa life. Nya ako siya gi my day. Mato ni click man. Motherfucking Markiel. Ni click siya nga. Ano diri na ko studio? Paitiray. Mo to nyan na ko nga. Kailan ka na? Nakaila mo ko na kay anana ba tungod sa bike ba inana ba na familiar ko ba to ni click ko nga ara ko ninyo kanang testing ako ninyo anana ba tripping ba no? Testing ra jud ako agid mura gito ako na una kay Pagkuan sa mic. Dili ko kuan. Uy, bongo ko yata pag rap sa buang mura magkuan mura mag naka-record na dyan. Naan na dadaan? Hanas na kayo ano. Mato, decide nilo. Kalgas. Decide nilo bro. Kuan. Tontomanan nila. Dili, kuan juga guys. Kuan. Yata partida, marag mo to'y first na, first na to kanta ba no? First na to record. Katong kuan, Cypher Volume 2. Volume. Kato. Volume to. To. Shout out Double B. Para sa one and only Mayuyo day. Motherfucking cousin. Yo, gaw. Manila boy, the Manila boy. Magamping nga driver me, ba? Kuan ro, depende ro jud sa matripan, no? Depende ro jud sa Pwede matripan na jud. sa heart. Amo men, di kayo sa una boom bap. Bomba pro jud mga dark, no?
Aray, kasi kayo mo kila bomba. Oh, kayo yata pang kuan ay lub nga nagbuhi ba no? Kayo. Ano nila, kalgas kaya. Magulo. Gago no, ambul-ambul. Humble ang step. Padama na nila. Kaya bomba pisa na, bomba jumi sa na bomba. Bomba Yan sa na una uso ba? nang gikon mo pang binuak kay nang untol o gayo, dude. hard type mo tre. Kana mga trap na ba no? Manguha may kuan sa na. Kana beats sira sa. Ato ra mi YouTube sana di. Oy, sorry Pa sa makabaw ang mga buhat. producer sa YouTube friend na type beat. Ay may kuan profit. Ay so mo to, di mo siya makababoy mo beat. Pero karon turbiya nga ran dish makabaw na may mo beat. Onsa na ana man naman siya karon. Mo na siya karon na koy beat. Arikil na koy beat. Wow, red. Ilang kurte, red, red. Ilang lugar, red. Pang dark, yung mga bean, red. Inuntulay, yung red. Tulay mo. Kung grumble pa ni, sus, binuha kayo lagi. Oh, ya prime ko. Si Misek suwat. Karon ambot nga ano nung gawin si Big suwat. Oh, busy sa Sa ako, okay. Lover boy naman. Shout out ko sa akong palangga. I love you lang. Gangsta yard. Shout out sa akong palangga. Yeah. Sa akong type C nga mga beat day is, huwag mo makabaw, o sa kabaw, sad. Kuan man ako, kanang, unsay kuan man o, kanang unsay nindot sa dunggan, pait. O na kung unsay gilok ba? Oh, pero ako yung ma-prefer yun siya nga, kuan, Ano yun mo, ka masuot na, yun? masud ko kay. Driller. Driller Pinan si driller. Ay karon sa karon dahil sa na ba? Drop po Kuan, kanang mas prefer yo kana yung kuan diyan kanang lifestyle, then kana jud pang kinabuhi yun yung Mga kagi ba mga lagi. Bars no. nagagi yung real gayo kuan diyan ba kanang Ara ka believe nimo? bars to bars sabi daw yung gayo anong kalgas Atay kaligas mo oh. nga kuan diyan kanang palata bread. Shout out, di ko pirmihan ng Spangy Red o kanang Im Diaz. Gahi juga sila. Kasama na palata, yeah. Eh, check out niyo po ang umabot nga track sa one is Squangy. Kayo. Yes, sir. Suwat per me ba no? Usara sa crew, good. Okay, so mo masayod, guys. Sa kaning tulo ka buhok, guys. Ako ragi. Taong mo. Wala sa tanay pa humble ba nga. Wala yun, guys. Wala yun. Bisa sa akin yun. Sa mo plaster, ang ako alang, guys. Kuha na. Kanang, nasa kuya ko, asad ka na. Nara sa kanang din Men, makana ko men nga. Inoon, kuha siya, bad trip siya, paminaon kung kanang, dili ni mo ma-appreciate yung kagalingan, di ba? Bad trip kayo, pero mao dyan ako ma-feel, hindi gina ako ma-appreciate every time nga, kani mo suwat ko, mo suwat ko, mo record ko, mo tukar ko. Totoo ni mo bati pero sa laing tao yata pa tira. perspective Oh, Yan na. dungong. Di, para na ako sa rap scene mode, kanang, wala mo guys pigo, nga mo angat ko, or unsa ba, underground nga, pero na. Kung si Siyempre sa kumuha good, kanang, wala ko mag-chase sa kanang kuhan good nga, fame, abot sa fame. Ang ako lang, kanang, May enjoy sa music ka ba no? May enjoy ra good, promise na guys, kanang, ako lang, kung na makailan ako, lighter kayo, apiray lang na makailan ako. Didikis. Binayot ako. Ito, lang. Biso ba? Suwat ko. Suwag kong siyo. Isa ba? Gusto mo tagay kaya tawa may gabote mo. Awa guys. Suwat ko na siya. Wala siya silpon. Type ra yung buko. Baka notes day. Ano dyan? Suwat ko. Di, ang suwat guys, handwritten na niya guys. Mga suwat guys. Pero ang kuha na siya kanang, kung bisaya ka ba'y makasabot ka ba'y, na ba, kuha siya good broad siya ba nga nang makana ka mga, uglaw ka pagsabot, makasabot ka. Kayo ba? Yes, I. Masuwat ko naman. Sa cellphone. Depende ka na masuwat ko na ako sa mood. Kung di ko kay lignaw. Suwatan ako na mo. Contact na yun na. Mga nakoy ko yun. Dada ilapat na ni. Di pwede ra kill. Nya ko masuwat ako. Wala ko ano. Kanang magagad ra ko sa bit nga nabuhat nako. Nya. Kung siya na sa mood. Diba? Kung palanay yaw. Niya na palanay niya kung pang pasiyay sa. Oh, gabay go. Gana. Untal o. Balag way ko agad. Balag way tumong. Paya good gaja. Nahugya po siya lesson siya. Para na ako siya diyaw. Masuwat ko, ma-express ko, igsuwat na ako guys. Kuan diya nga.
panahon na tingkadlaon bay. Mao dyan ay pinaka-peaceful sa tanan. Mingaw na kayo ba, no? Oo. Ara na magliho ka kung utok good ka nang samot na ka nang maminaw ko sa beat nin abot sa kanang pangginabuhi kanang paano na siya nga type C kanang pang jazzy nga medyo kang kuan bitaw kanang na siya mga taghapak sa beat ba na siya sakso anang so ipang saxophone ba na siya nga type C niya magunahon ko nga laya sa indutay na niyo kanang duta sudla araw magsuwad bay pero kan na mga ipang say nila you know what I mean big drag makan na ko nga yes kanang maabtan ko kadlawon min maora na min musuwat ako kanang ting record na sa inana ba kanang dinalian kanang magcha bay mao dyan akong kuan bay mo dyan ay pinaka red flag na ko bay about being a rapper bay underground ba gani kuan na kayo ng kung gahi ka gubuang ka gahi ka pasuwaton bay nana ba Sa inmin ara ang pipas deadline. oo so na ngata sila beat fuck inana niya makuan ko mo ana wala yasay man na sila suwat niya ako bay Pare ka makita sa Makana ko nga, suwat na lang sa boy. Kuyata niya. Ikaw, totoo na mga buta na to, mga alas 10 sa gabi, mag-chat mo sila ba nga, ma-record na, ako, pinasuwat. Mana, masuwat ko, kadlawan niyo ba, kay payapa, kay siya, makana ko lang, kayata. Magana dyan, magana dyan, mukhang lumboy. Kayo, pamagana ba no? Suwat, kanta, inana ba, Pan. Kasi traganahan mo. Wala double B. Ato, daghang sa kanta nga na si Cypher. Double B. Volume. What's the volume? Ay, Cypher Volume 3. 3 to? Oo. O glapag. Wala ko ganahan. Fighter yung duwa ito mga bago. Bagosod, double B ano ba? yeah. Oh, katong, kuan, delete po dyan si Pisti ka to, no? Pero so dyan, Katong kakikita kuha ko siya to. featuring pa siya? Ang simplistic. Double B o simplistic na kay Husa. Oo, kana. Oo. Ayo. Kana. Nandun nga lang, nandun. Hasta ang lapag. Lapag mo na. Mo, pinakabuto na to. Shit, mag-music way too deep. Line ya. Kadyo tra ni release kan ni speech ko double B. Oo, napag-record na to ato kay. Dali, ito na to pag-record na to gan. Kutsi kayo. Kinimitan mo ko to. Nya, kan. Pinaganahan kay kuan sa lapag sa dugan. Katong Cypher Volume 3 sa pero kuan ako top kung papilion ko sa tanan nato na release. Nya, magpili tag kuan top 3. Prani mo ngayon. Lapag Cypher Volume 3 og kuan Paksit na. Paksit. Yeah. Kana paksit. Di, No? ko na sa conversa to. Bibi kayog tingog. Buang lami kay gatay alag. Or Bading. pwede sa kuan men katong Guys, sabta na nagladlad nung nagsugod ng duwa. kuan men pwede sa katong kuan men. Tung kuan ba? Ano siya to? Lilo. Uno nung dililo. Yuto lami kay mo. Dali ang ko suwat na. Di, kung ako pangutan nun, kay kanang abot sa kanang na-release na mo ba ang pinakaganahan ng ubay kay wa ko bay ang ganahan ng release kay katong tukar niya nga tong gugma bay makadungo Gugma. catchy kay hook bay nga makanagan Tagalog yung ba Atong kuan solo na ka? Solo niya solo Solo na ba? Solo din niya. track na yan Yawa. abot sa ni Markil sa diya sa solo track sa katong unsa kay ito la to men Idea. nung idea ba no check out na ninyo guys lagi sila mga track guys nya usa pa sad igagaw day gaw pinapaiter mo na part gaw kay kato yung guan gaw tong katong paksi gaw kaji paiter jay ka dito gaw gahi kay ka dito gaw Jet Embers. Itong malimut ako da pagluwa. katong guan katong gapuwa siya guan ina ba Mole na siya tong inside. katong ga inside siya gahi kay kato gaw Embers ko to home siya. mas pinakaganahan ako gaw kay katong guhan gaw katong pofo ni mga ditbid gaw paiter kay kato gaw ato kita rin nakadungo ko unreleased siya guys Gabay sa festival, wala, no? Yata patripin. Kita ko sa story na to guys. Kita ko story. Kayo din. paiter ito gaw kabaho na gaw paya po niya
Shout out sa Deko sa kay gagaw na ko dahil nga si Juan, si policeman, sir! Kita ba? Lawi, lawi. Yata release ang kanta mo. Oh, yata pag-release daw, yata pa i-release mo buong. Atay pa i-release. Lagot ko ni mo gawa, imugi ko ako beat ha. Ako atong beat, amawa ka. Ano ba? Unan na ba? Adi ani mo anak ka, tuwa-tutulo. Lain naman lagi. Ulo man ka lagi. Nanay picture ko. Ade, suporta ko ninyo, abibalan nyo, permi yun kay, layo kayo ninyo yun nga, na yung hands up yun ko, may, idigan ako tanan, may, bro, makana ako nga, idigan ako para ninyo, yun, makana yun nga, fighter yun kayo mo, may, magpaluyo rin yun ko, permi yun, bisag unsa pa kasika siya, magpaluyo yun ko ninyo, permi, Suportar sa likod ba no? andam yung masuporta gini niyo eh. Ako lang ko, ranikod ka ng sabam dia tabak ada lumbo. Basta makasabay ra ko sa ano do kinangagawan na eh. Sa virus flow. Ayo. Wala importante man para pang kuan, connection dad ba no? Oh, ino sa fighter sa siya mo sa nayo sa pinaka fighter sa kuan sa kanang inan nga industry no, di ba? No? Industry kay. Kay kung kuan sigasa kam tukar na. Kayo kailan ni mo man? kanang mudayo kag laing goan kanang Dili ra mo kuan ba kung mudayo ka tukar ka niya nay maka-appreciate nimo nga mukan na. Ya, ay tira nimo ya, makana pang pabusilak ng kuan, madamdamin man no. Ayo. mga kilig. Ayos ma. Ne kausa tos ma kanang tukar mo na ito sa mga niya. Pag umanaw tukar na ito kay, yan na itong, dagang isla bata, no? Yan na, paitira ni mo, paitira ni mo, nangumot, nagig sa nina, tira ni mo, makana ko nga. Layo radyo kayo sa tinuod yun bulan na layo radyo. Pero at least doon nakakuan mo. Pasalamat naman na ni-appreciate. na nakita ba no? Makana dyan, kung mawabit ang makana ko sa mga bad trip yung kay paminaw nga, di mo ma-appreciate yung mga gagalingon, di ba? Kuan pinaka listo nga challenge para nako kay magbuhat og beat. Kay kanang kuan ba kanang mag-agad ko unsay mga gibati nila ana nga kuan. Kanang adlaw kay para ma-open na mabuhat nako. Lagi? Man na. Ilan siya, Ay, producer, di sa mga kanang, Producer sa buka, di ba? feel na ko siya kanang, ang pinaka-fighter siya nga kuan mo, kanang is dili ka magagad sa imong emotion, bitaw. Kay, is what you feel, kay moment ni mo ma-choice good. Di ba? Di ba? Ang kuan na ni, ang kanang, nahugla sunod nga kuan na ni, kanang, naman tay plano, kanang, alangod kanang, kuan na lang yung punta gud, kanang, kanang unsa may kuan ni mo unsa may massages ni mo inana karon buta na to imong trip karon kay jazz nakayata jazz mano nya ako trip kay kanang medyo paga Bugoy. kanang mo siya swag siya kanang paga jazz ba di ba pwede man siya ma-come up niya imuha lang ikaw na lebala kung saon nimo ba Combine. Mo na pinakalisod Diba, para nako kay kuan ba magagad ko ba? O, nabasit po do. Usay po do, nang mawasa ka sa mood, babangko po. Dyan na yung mabangko ba? Ayaw sa magamit yun na sa ayaw pada. di guys manyan na sa masulit kay guys magamit yun ang emotion yun bisag asa ka mabutang face sa kinabuhi Ayo dyan. ang emotion may pinaka-kuhan ko kay kani silbi karon ako ma-feel karon kay hype kay ko Ay, kika. hype ko buat ko beat yata ni beat niya ikaw madidi ay Dahil ano ka dito ni mo ray balik na paminaw kaya tapatian eh. Yan na ba? buat yung suwat ron niya for burst ra custom kay gilaay na ka o di ba wala Ganyan dyan. ay yo kanang Dapat take time na dyan, di ba no? take time ka nang kabantay ka nang mag-enjoy ka nang kaya tawi ka nang kalitan ni inanawa nga litan di aning kanang unsay na feel nimo karon ba nani karon kay bay bisag sa pangutan-on bay buta na to karon ang magpatukar tag music diri nang hype bong inanawa buta no niyo andam mo diyo kung nagbago lang ako nana ba na nya mabalhin slaing general buta na to may maoy goal ka buwang man importante kay kuan by emotion by mo nang protect your emotion by feelings ba mo Ayo dyan. no sa Dani listen learn Dani Yata life lesson naman eh.
Ano? Ayata, ano? Danan hindi ah. Fighter siya, bay. Ako wa jud ko lain paminahan mga taga Di kung sa retrieve good no, di ba? Basta rap. Yes, Di sa Kay- ako, mi. Lahi ako. kuan nakuha kay kung kuan Ba't man rap ba ako ba? kay kung nakoy ganahan nga kuan subli pati yung gingon kuan emotion ya nga nang oras sa hype kay ko ganahan ko ami nag hype maminaw sa kog mga kanang mga pang international nga mga bunal kayo kung Oo. kuan diri sa kuan Pinas kay nay mga bunal pero kuan kay kanang di kayo ka-relate kay mga kuan Less ra kay ba? oo kay kanang unsa na kuan kasagaran mga suwat mga nila diri kay kanang mga kuan ba anang unsay nabot na nila niya ako pa nabot na ng mga kuan kanang ilang mga nakuan ba silbi plogio ngayon nga kanang iyang mga kuan magi-flex na niya ba Di nyo pwede sisi. Oh, nga na ba? Tao, Kuan. gagapang ko lang natural. nga na ba niya Sa to flow siga. Ayo. kapag nga ako nabot Ayo bitabot sa Ayo, mga ayo. Oo, yun na rin music. sa mga In this kuha na streets, makafeel lang. Oo. Makapamakti lang sa mong sa gibati. ayun Paiter na ba masabta na niya ba na Oh, hindi na ako lokal. Di na siya kuha, hindi na siya kanang Discriminate sa line artist. Ayo kay Wala. kapwa artist sabi. Dito. na dito tayo laing mga kuan No, lami kay mga buwa no, na-distract na eh. Ay, ito pahipir sa kilid no ay, patuntuhan nila. Mga importante ang music taste. Ayo, music Importante taste, ang music taste. oh. Ayo, ano. wala basta mga kuan hip hop na din mauro dyan yung mga ganahan na to Sa ako Kuan, ka sa R&B sa Di sa Ganda ako sa sa judge mo kay maminaw kong music pero kana bitong bay shout out ko ko dai slow minded ay bay Fighter fighter yun. fighter kay bay sus mga kuha na search na akong kaugalingon bay bisag hype kay ko kanang akong emotion mo bay kanang kabante kanang mura sig mahug sa kanang kalihukan karon kanang diri kay kuha kanang sadya kayo kanang lingaw kayo diri kay gulguul o diri kay kanang solution ako nahug bitaw siya ibutan na nato akong kuan ba akong magians kinabuhi karong adlaw butan nato karong adlaw magian akong karong adlaw guys malingaw ko preane karon malingaw ko ya ako raw sa or kuan ba kanang magul-guul ba inana ja bro kung mamina ko music bay kana jung kuan bay kanang mura kanang usar gid kanang like mamina ko music karon maguol mako sa dili usar gid ako paminahan bay makana ko usar unsa na nga track kuan bay fighter yo akong gagalingon slow minded shout out Alcantara yes di ako nag-rap battle bay ayatay sa oh nya kuan Mr. Lefty kuan Taking Else Mr. Lefty fighter ye bay mo na ako pero may Bago-bago paminahan na bay release, no? tong solo leveling ng album Fighter Fighter, bay. yung Taking Else bay ngana ko bisag mag-uol ko or malipay ko bay Taking Else earpads bay piti ka sa kong dunggan bay niya siyempre di mo ang lumboy yapon di na mga lumboy bay fighter ka lumboy oy no preservatives ba na Balay ako. Kung makuha mo gani, kumugana ng idea. kayo Pada yun nun. Pero wala pa ka dagan sa panahon niya, di ba? di na taonan Di na to na ng dalion ba? So, murag ako pa lang karon ato'y butang trip na jud niya, passion ba? Ako ra gihug ka ng gasolina, di ba? Pero di na ko di gingon na career. Di ba? Di ba ta kaingon sa kwan? na marapper ba jud ka ni ana Pindi ra jud. rapper ka wala ko Ako gani. wala galaw Magani. wala pa kay kasikas Buhay ay hindi karera. ikaw jay ko mo yung kuan kay ako di mo ako mistake sa usa ka kuan Di ka Nag-asawa ko. ginan ako mama, shout out ako mama. Again sa akong di ka na marapper Pero okay ra, di siya kitaan na video. kuan di kay sa kuan ko kay kuan if sa kuan pasultion ko nga nabot ni rap murag kuan na dyan murag lingaw-lingaw dyan kung pag-rap-rap ron kaya basta kuan ganahan na kasi mong gibuhat
Woy, padayon kamayo, bisag ikapoy ka di, ala, liho kamayo. Ginahan mo Hindi ka. ka kapuyon, bawal ka mohonong. Ayo, nga na. Ay, hunong gusto nga. Sige, padayon. Misgot lang future bay kaya kuha bay guys kuan niya bay nga wakoy kuan bay wakoy planos kinabuhi bay mga na akong masulti wakoy planos kinabuhi kaya ba mo good nga awa nag-base mo siya kuan good sa kanang sa abilidad na ko good kanang kanya ako abilidad karon guys kanang dili na ko kontrolado kanang awa na good ibutan na nato kanang kaya na ako mubuhat kaya sa na ako mubuhat di ba maglibo ka o di mo kontrolado ba kay sige lang aglabang-labang mi daw bida kay fokusan mi daw nanay manay naka-red flag sa na Lahi ako man siya ng focus mga of pressure. bay manay naka-red flag na ako bay mo nang di ko mag-expect mo nang na ako'y planos kinabuhi bay Kung si iya mauna na, di ba? o Kung sabi sa yatags panahon mo na. mga shout out ko sa akong kanya sa akong Paris gide mga DJ siya giniata May mo to mayo ano. Marang motivate mo. siya niata gasolina dyan ako awa mo ko'y plano gud kani mo na akong buhaton kana bitaw siya kanang ibutan na nato karon mahuman ta eskwela ay padung ta mahuman eskwela no pangutan-on ka sa may plano nimo sa may padulngan nimo di ba lagi ni anda dyan. guys nga wala jud ko'y gi-prefer Samtang na nasa kay, plano. murag, nasa kay side quest ba? di ba? Pero bay akong yun Side na mission. bay guys kuhan siya bay kanang bitaw basta mo asinso ko bay ay di siya yung mo asinso jud ko gid kanang kaya na ko ihatag sa akong mama sa akong igsuon shout out to my mom to my sister our papa shout out sa pamilya niya our lola barili hood no pero nakoy gikuhan kanang gimotivation ay nahug na ko siya gasolina siya kay amo asinso ko makuha na ko ang ay makuha ka ng deserve siguro na ko inana buta na to kwartas kanan motor unsa ba na diya pero guys promise mga bay kay dili jud ko kanang hingwarta gid di jud ko hilig kwarta gid maganaha ay magkuan lang ko sa kwarta magpina lang ko sa kwarta tungod gigamiton magunato ba mama dyan nato. gamitonon man nato Kwarta rin ang buhay. Muan na ko sa kong mama. Nabo kay ko'y padulngan mi no. Gabawas ako padung ay kanang wala ko'y plano. Pero ganahan ko nga mo sinso ko pero wa ko kabaw asa ko dapita magsugod. Baka ba sa magsugalay? Bay. Di, kay Kwan, mo na yung pinakalisod ko, magsugod ka ba? Nya, Kwan, mangita ka sa imong gusto, na di ka ba magsugod? Wadyo kay padulngan na. Bay mga ginay usas pinakakuan bay magampo da pirmi bay magampo gida bay Kalimot sa papaw. Kwan ba? Sampit ratas babaw ah. bay bisag ako mga bay makasasala kay ko pero bay kayata mga anaw bay nga yata Nadyo Ginoo, no? Ginuura dyan na kay Bao sa tanan yung ginuura gid past few weeks ago mga past few months tagkan yung gisagubang nga problema nga ako ra dyan na kay Bao inana makaan na ako nga lakayat makaya ba kanina ako no gusto ko na lang guro niyo nga nang ari na lang guro ko to boy nakabuhat ko kukuhan gud nakabuhat ko kanta gud kay ay, masayo lang sa mas kinabuhi sa inyoon pod kay nakabuhat ko kog kanta gud nga ani lang ko kung kuan niya kanang farewell track ba na siya nga Ayaw, only yung kamalayon. Siyempre, saya ba ng thoughts at yan? nakabuhat ko min na jud ko nabuhat Magani. Aboy na nabuhat yung nagkuhan. Alog. last track na ako niya pahuwa na lang jud boy sige jud ko gampo to Lord yata Lord sorry Lord Kana ko, Lord. Kanya Lord, yanang, dangoy-ngoy lagi, mahilak na ako dako kay kang tao. Gangster. Wala, ginyo nga. Men will cry po. Fighter kang ginoo, fighter jud kang ginoo, Jesus makana jud, fighter jud kang ginoo. Grabe ka makasasala, pagkatao, buta lang. Maningon nga, bisa kung sa taka makasa, magyapang pa sa iloon, gyapang tas ginoo. Ayo, mga. Ay, kalimutan nga sa babasa. Ana juga may fighter kang ginoo, ana. Mo nang abot sa future. Sus. Sa rebahala Ugrapsin, manay mo siya gitawag freestyle ay mo ang unsay ko. Freestyle sa kinabuhi ba no?
Paminawa lang ang mga kuha man, no, mga hinabi nga. Oo, mga gama ba? Mga aragod. Trekking tracks. Ma-appreciate nyo, fighter o dili o kera po fighter. Bay, mana kuan, magampi na na permi. Okay. Salamat sa Ginoo. Yeah, So, always sa- be kind ba no? Supportado Bay, diga kanadyo, sa bay. Na may makakita o sa wala bay, pag binutan bay. Pag minaldito lang sa maldito bay. Kanana niya bay, makurog na bay. So, mga na to guys. See you in the next episode. We are Simplistic Fellas and we out. Fish Magarsa.